paita, no? May mo sakit paminahon ba nga murag di makiangayon ang kuan ka na ang kinabuhi. Ang dato kayo, ang arang na lang. Sila karon bahalag muundang silang pambiyahe basta naam sila pirming ika-stocking sa ilang mga budiga. Ang mga poor, ayay. Hello ko na. Kasagaran matod pa rin, daghang kaing muingon aning social media nga. Panic buying ko no, kang at kita itaon, panic lang yung kutob, huwag buying. Sama kagapon sa mga carbon market vendors, ni adto yun, nagrally at tubangan sa Tihol. Samtang ipahigayon ang executive session tali sa mga opisyal sa carbon hanong, sa carbon market officials, market vendors officials, nagpahigayon og executive meeting session ang mga nagkuha nila ang ilang mga sakop ni Ditos Gawas. Nagsigig-singgit nga ipabasura yun ang joint venture agreement tali sa Migawahid kanang ilang bata-batang Cebu World o sa Cebu City Government kay di gyud kuno makiangayon ang gibuhat sa City Government ka kumbuya or nakigurambos nini Migawahid nga perting mahala sa umabot ng mga adlaw gikas abangan ngadto collection sa mga baligyaonon matod pas mga vendors. Hasta paita. Ano samot ka mahal. Ug mga adlaw ang mga pritihan ay uminto na ang minimum sa modernized jeepney mahog na sa 17 o niya ang traditional jeep kana mga ordinary jeep 14 na umintog piso. Sus paita. O niya ang mga aeroplano, mahal sa pritihan. Barko, mahal. Tanana, mahal. Ang wa mo mahal nga priti katurang Naloko na. silhig nga inyo pagkasakyan matagabi Tagabi ha. So, siluyas mga luwi kayong pait. Ano yung wa lagi supply tungod kay di na mamiyahe kay wa. Di nakahatod tungod kay wa na supply nga crude o gasolina gikan sa Middle East ha, paita. O ganyan niya. O mga adlaw po, sugdan po nila ang nationwide strike tali sa grupong Piston kining mga driver nga sakop nining maong kapulungan sa Piston pinagkaisang super at operator nationwide matod pa og mga adlaw way biyahe dagamay po kay mo dinhi Cebu matod pa ni Greg Perez dinhi Cebu ang Piston Cebu nga dili ko na magiangayon ang piso ray increase 5 gid lang gusto 5. Naloko na. Kini human nila sa waya ang administrasyon ni Presidente Bangag Bongbong Marcos nga inutil. Inutil ko no hinungdan nga ug mga adlaw mo strike gid sila hangtod Biyernes. Biyernes mo puy trabaho mga taga-gobyerno upat na mga adlaw. Ay matod pa dili lagi magiangayon piso ra kuno gihatag instead nga 5 ilang gipangayo piso ra man hinuon ang gihatag daron sa apan ang Federation of Cebu Transport Cooperative pinaguluhan ni Ma'am Ellen Maghanoy mo ilang presidente matod pa okay na sa 2 pesos ka increase matag minimum fare gikan sa 15 ngantos 17 na matod pa nila nga okay na lang aron makatabang sad sa mga pasahirong malatan o grabing bunog ni ining pagmahal sa krudo o gasolina. Ay sakit-sakit na ni mo ni pait nga kon ugma mahal na. Samtang ang LTFRB Land Transportation Franchising and Regulatory Board wa pay payout schedule alang sa mga drivers way labot sa tricycle manam to gapon bangag mo yung ginangunay. Kuan na ko to kadto ko kayo duha ka buok iyang kuan. Iyang tagaan o niya, videohan, picturean, mana na yun. Kuha na ko to ka ng pangatik-atik ba? Loko na. Matod pa nga, wapay schedule adirisi mo ang sa probinsya, ang pagpanghatag aning mga drivers nga tag 5,000 isip hinabang ayuda sa mga driver sa PUJ, bus, ug ubang mga drivers apil ng TNVS tungod kay matod pa isunod ni kay tuwa pa sila sa kauluhan apel na unahon po nila ang mga tricycle driver tag 1.5 5,000 na 5,000 ay kakatag nini
O tricycle. Ay, paita. Wat-wat lang ko na mo. Kaya ito pa rin kamo mag-contact na to ang mga kanaguan sa DSWD7. Samtang, si Cebu City Mayor Nestor Arcibal, nagplano karon nga doon na hatagan niyag permanenteng ayuda ang mga PhD drivers nga taga-Dakbayan, Sugbo. Matan pa niya nga kinahanglan, voters affidavit lang, aron pagmatuod, nga kining maong mga driver taga-Dakbayan, Sugbo yun, iyang giplano, nga hatagan sila ayuda, kini, apan di approval sa Cebu City Council. Murag okay po ning imo, Mayor, ha? Okay po ning imo. Pero, bisan paghatagag ayuda, ang problema ani kay ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board kon Regional Wage Board 7 ningon nga why wage hike petition sa pagkakaroon wa pa po di po ang ayan nga mangayo og increase ang mga mamumuo kay kini mo resulta niya sa daghan kay mo nila mo resulta why mga trabaho paita matod pa ni Philip Tan ang usa sa mga sakop sa Regional Wage Board nga dili pa angayan sa pagkakaroon nga mo increase ang mga employers sa ilang minimum wage. Una, tungod kay base sa maong balaod sa minimum wage law, kinahanglan o sa katuig o sa pata makapatuman og laing increase. Ang katapusang increase natong niaging 2025 Oktubre to. So posible o sa Oktubre pagkalayo pa to. Pero dunay mga kondisyon kana kung dunay mahitabong supervening kondisyon posibleng makapa increase pod ang Regional Wage Board og mga ginagbay kay sinsiyo nga uminto sa suhulan sa pribadong sektor way labot gobyerno ani. Mare na kanindot kay ay mga hinabang sila raman. Up to anus ana ang hinabang kutob sa gobyerno. Looy ang mga Pilipino. Samtang si Department of Justice Secretary Frederick Bida ayang pagbasura sa 11 kapahinang pagbasura sa duha ka mga cyber libel cases kag gi-file ni Lalay Garcia. Batok ni Gobernador Pampari 4 niingon si Secretary Frederick Bida nga purbida ni Gwen. Mao ba? Bisag dili magkadimao ang kaso ni file lang gyapon. Kini human nga gi sa likway sa provincial prosecutor ang maong kaso di file pag yung petition for review dito sa Department of Justice. Matod pang Secretary Bida nga hastilan purbida ni mo Gwendolyn Garcia. Di ka mo kontento ka usa. Loko na. Lalay murag wa gyud matagbaw kay murag wa sa ka was di gid sa kadawat panghangtod karon dili na sa gobernadora. Matod pang at kani adto matod pa ni kuan Byron kani adto nga huyo. Murag okay sa kay ha. Huyo. Samtang ang anak ni Lalay, ayay. Kagapon din himes Ate Claire Castro, din siya nagtuyo sa din. Loko na. Kauban sa iyang sekretary sa Presidential Communications Office nga si Dave Gomez, si Jose Claire Castro ni pahayag nga, dito sa Cebu gapon, ingon siya nga, wa pa'y napuling ikatudlo nga sekretary sa sa Department of Tourism. Wa pa'y napuli daw. Aron ang naglingkod isip Tourism Secretary ang acting nga Undersecretary human gitangtang. Sangel ko ni kuan gibalhin pero tangtang ni porbida. Mura man insulto kaayo sa habig ni Cristina ay. Insulto kay gihimo naman sa tighunghong sa presidente na noon isip Presidential Advisor on Resilient Communities porbidang luoya po Cristina mo na gibugal-bugal ano bangag. Kini human nakita nga ang iyang itsura mo ay gipromotok na mas hinawa sa tibok nasod alang sa mga turistang ASEAN, Hapon, Koreano, Incheck, sus, matod pas mga nakadungog tingali ang mga kanyang og feedback nga di man maayong itsura po ng inyo. Damay daghan na mo diri. Ano ka naman niyang namo i-promote? Oy, Yawa! Pawa! oy, inong lang nga gipulihan sa wa pa gani gigitudlo hangtod karon nga nagamay mong Secretary sa Department of Tourism kay matod pa si Cristina Prasco
walang nagawa. Pero ang nindot kayo kagahapon, kani matay, may tabo ninyo, madato mo. Mong minaw na. Atol sa pagtestimonya, kagahapon dito sa Nigang Bayan, si Undersecretary Roberto Bernardo sa Department of Public Works and Highways, matol pa, balato scheme ko, no? Giga, tag 10 milyones ko, no? Gikas 2023, hantod 2025, tagaan sa 10 milyones. Gikan ko, no? Atong Regional Director sa Mimaropa nga si Gerald Pakanan, kani Mimaropa, Mindoro, Marindoque, Romblon o Palawan. Kini may tungod sa project ni Saldico nga nagkatira og 289 million dito Romblon. Wa lain pa gyud ang usa ka gatos ka milyon gihatag ko ng Saldico niya. Ni hugog 130 milyones. Ang balato lang haya-haya. Ako na. 289 million lang na yung project. Pero 130 po nang iyahang. Balato tanan dili po ni tingali. Kaning kang Gerald Pakanan nga Regional Director sa Mimaropa. Just binay ka na to, tag 10 million, barato, balato ha. May labot rin kasaldi ko. 289 million lang. Katong 3 billion dito sa malabuyok ni Ayay. Biblical kiningan ni Peter Calderon. Pila may imong balato po ni Jose Roberto Bernardo nyo. Puti pagkadakuha to, malabuyok na ha. 3 bilyones. Ang kinatibukan sa 7th District, 12 billion. Pila may nabalato ni mo. Naloko na. Si Danilo Villap, tagpila man po, kato nabusog naman itong maayo, eh. Danilo Villap, pila na limang kang mapildis, badyong og tag 400,000, giningiga itong... Unya, ag Wilson Wenceslao, pila man po, parting pagkabusugan, busog tunaan. Busog to na as Wilson Wenceslao, pila man po ibalato nila nga itong Yusik Roberto Bernardo at ang dugaya ramang gabaan ang mga tulisan ang ako lang ligayon naman eh ha ini katiguang ani maglubog ni mangihisporol hasta paita mo ni lisod ha